Simple setup, simple bonding with families and with simple people. Dili kinahanglan og bongga nga mga gamit, lami nga mga pagkaon, dato or kwartaan nga mga amigo. Be simple, be happy, and be grateful kung unsay naa ka karon. Tanan ta gi-bless but sa lahi nga pamaagi. Ayaw i-compare imong kaugalingon sa uban. Naay naa sa ilaha nga wala sa imuha. Naa poy naa sa imuha nga wala sa ilaha. Ang importante is makita nato ug i-appreciate ang mga ginagmay nga butang. So learn to appreciate small things and enjoy your life. All of the things that I wish I could tell you every time when you're passing me by. I fall in love. There's something about you. I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something